Mga report nga gipost online kalabot sa giyong kidnapping sa barangay Piasong ug kansuhong dakbayan sa Talisay gisusis kapulisan. Samtang ang Cebu Provincial Police Office itataw nga walay reported kidnapping sa tibuok probinsya. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Mismo si Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang nakadawat og mga taho gikan sa mga netizen sa giingong kidnapping attempt sa dakbayan sa Talisay. Iyang gimanduan ang Talisay City Police sa pagsubay niini ug nihangyo sa Talisaynon nga dili magpanik ilabi na nga dili pa verified ang maong report. Dali nga nisusi ang Talisay City Police ug ilang gipatawag ang mga nagpost niini kalabot sa kidnapping attempt diha sa barangay Biasong ug sa Kansuhong. Yesterday god na ni-cause of alarm sa city. So akong gistoryahan ng kapulisan to investigate it na may mga CCTVs around the area so ilang gipang tan-aw karon. Ang ako na lang sad nagbutang ng tag-hotline. That information, incident in Biasong and Kansuhong. Then in Biasong, ang katong alleged nga victim, katong estudyante, niadto sa atong police station og istorya, but based lang sa nakakita na inihatag og statement kananaog ang driver ni tapon sa atbang og nikaon og balot. So napatay nang mapatag additional ang mga information sa area. Gipasabot ni Caballes nga way angay kabalakan ng Talisaynon kaysa tanang oras ana ang kapulisan na groving uban ang mga force multipliers ilabi na diha sa mga eskwelahan. Sugsub ang ato ang patrolya o gana kita nakuyog ang ato ang mga force multipliers o kini ato ang Talisay support, kining grupo sa Talisay support kuyog sa atong kapulisan nagapatrolya gabi o adlawan. Sa dakbayan sa Karkar, matod sa hepe sa kapulisan nga nakadawat usab sila og mga forwarded messages kalabot sa gingong kidnapping attempt. Apa na suta nga wa kini kamatuoran. Una nilang buhaton mo dangop sila sa moang istasyonan para makuha na to og ang unsay tibuok o unsay gyud tinuod nga istorya, and by that mag-establish ta, mag-create ta og mga tracker teams. Ang Cebu Provincial Police Office ni klaro usab nga wow sab sila nadawat nga nagpa-blatter sa insidente sa pagpandagit sa tibuok probinsya sa Subo. Si Deputy Director for Operation Police Lieutenant Colonel Mark Hefter sukalit nitugan nga kanunay ang ilang pakigalayon sa anti-kidnapping group sa rehiyon. O gani ay pahimangno sa kapulisan sa mga mag-post kalabot sa mga unverified reports sa pagpandagit. If indeed ma'am no, it will create harm, then we will study that yung mga information na ipanghatag nila and probably file criminal action on this no if dako gyud og damage ba. Oba ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.